So guys, today paghimuon diri nga hydro testing, no? Hydro testing may tawagan niko, no? Sa tuwa mga smoke detector kay doon na may bagong gitao diri guys. Smoke detector. So mag-testing sila ron guys, no? Na ay sa gawas diri yan napoy diri sa recording guys. Si recording na sa guys. Emergency. Recording na sa guys. Kuan ni siya kaning Ano siya? Sige, magkapalpak yun ay. Naron. So guys, today paghimuon diri nga hydro testing, no? Testingan ang dunang mo isa diri nga detector. So karong taon guys, mga basa ni mga tao diri. Hydro gini sila ron. Kira dadon ti shampoo diri. Na, mag-shampoo ba ka? Oh. Ay gisulti mo. So guys, hydro testing. hydro testing. Ay, pagkuhan mo shampoo ka ng sabon. So ready na mo guys nga mga basa ah. So nagihimon din sa tuwang sa studio karon ang hydro testing, no? Yeah. Lagyan na. So gipatakuban din diri guys. Kay Akong kape. Ditakuban lang ko nakita masata. so gitakuban diri guys sa gipagtabon-tabunan diri. Kay ato ni siya paminaw ko di ba ni mapalpak guys, no? Mapalpak kay pabubuan ng tubig diri. Ang sod. Ay, matanaw na sod yan. Ha? Ang sod. Tanawin ko dito mabasa. Ayun lang po. Ayun lang po. Mga extension diri. Kaya gikuan naman diri, mga testing man diri. Ilam ring kita may gitao diri nga smoke detector. Inyong gipang tabon amo na niha. Ha? So, karong taon guys, ni makita ha? Ni makita ang mag-awas ko ng tubig diri karon. So sabay tumaton atong dauban diri para maklaro. Ilan? Ato na sila silong king. Silong na sila. So mo-detect ra tanan. Smoke ako no. Okay. Pasuan mo to diri tanan. So gamay rang inistingan dito ya mo apil na diri. Okay na siya. So mao ni siya guys ha. Doon yung tao dere, naguba mo sa una na siya, pero naguba naman. So ilang gibaghuan, no? Kuha nila og smoke detector ang atong building dere. Ano siya. So, yeah, si Trifon Morales, nag-live din siya guys, no? Paglibay na mo duha. So, ready na mo? So, diha lang ka kuya phone, kay muagas pa diha. So, diha lang ka, tagal ka shampoo ron. Shampoo ha? Okay. So, atong guys ha, nga ilan ang makakuan dito sa boss. So, nahulong sa kalit ang recording ron. Mag-testing sila. Sa ani ka tungod. Testing. Wala mo na. wala na sa diri na sa bukaw sa tubig. Gamay ka amos ni. Bali, dili. Nasa ilig motor siya. Dili ang sprinkler mo kwan. Dili sprinkler di pagsil basa ta tanan. Lagi. Ang sarap dai. Kwan ko na may leak ba? May leak. May leak. Okay. Dili na sa ipang function na. Dagano na tubig. Sigurado, sigurado ta tanan wala na kami na. Testingan na rin. Nya asal magkuha sa ubos sir. Dili. Oh, dili. Dagano na tubig ba? Dagano. Nagana na dili. Paregan na di ay. Abi ko suwayang gid mga daog ko mi. Dili sa. Dira. Kung suway na siya sindihan ta na. Oh, tagusik ko na ba? Ikapundo niya. Wa pa man isog tubig. Ang suwig. Ana, ana presyon at Ano? Dili, ug nalay tubig sir, amo suway magdagkot ni gamay. Ug suwayan ba? Wala pasuhan ba? Kung kan magditik ba gid? Kung magditik ba gid ba? Ya pwede eh. Sigarilyo. So, watu-wata mo guys, so mga tulo ka oras mo an kuan ni. Okay yung magawas ka na. Ha? Lima ko. Mana? Sige lang, iyan ka gamay wala. Ginawa ko ka gamay, uyan. So nagpasuras lang tubig sir. Oh, pwede na
Kailangan mo na mag-click. Okay. Ay, dito din ko ba? Sekarang link kan ada semua jointing nih. Ulit ni Iskandar.